Ang Ginoo maana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudeo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang paghigugma mao'y timaan sa tinuod nga tinun-an ni Kristo. Sigurado karon daghan na kaayo mga definisyon kung unsa ang paghigugma. What is love? How it feels to be loved? Ug why do we need to love? Apan si Kristo mao'y atong modelo sa perpekto nga paghigugma. Ug kung kita motuo ani, maninguha gayud kita nga sundon ang iyang kinabuhi. Ug kung kita motuo niini, ug kung kita nahibaw tas iyang kinabuhi, makaingon gayud kita nga to love is never easy. To love means to sacrifice. Si Jesus wala gayud nagpuyo ug nagbuhat sa iyang misyon nga hayahay. Wala siya nagbuhat og iyang misyon nga dire-diretso lang. Nakaatubang siya nagkalaing-laing mga hagit, kasakit ug panlibak. Ug usahay kining mga kasakit gikan pa sa iyang komunidad. Apan padayon gihapon siya. Sama sa atong unang pagbasa, kundi si San Pablo ug si Bernabe nagpadayon og kabig, nagpadayon og tudlo, nagpadayon og wali og paglig-on sa mga magtotoo maski sa kalisod. Dili tungod para mahimos lang sikat, no? It's not for their popularity, but ilahan ning gibuhat para sa paghigugma sa Ginoo. All for the love of God. Matud pa, kung naay kaslon, mutubag man gyud na ang mga kaslonon o ang miniunon og aydo. Kitang tanan, napod tayo mga nagkalaing-laing aydo sa atong kinabuhi. Pero, dili ra puros aydo ang atong isulti. Mutubag pod kita og I will. I will continue to persevere for my family. I will work hard to achieve my goals and my dreams. I will face the struggles, maski lisod. I will walk the extra mile para makabot ang kaayuhan. In the name of love, tanan. Dili ingon nga, I will love you if, daghag mga kondisyon, kundi I will love you even if, maski sa kalisod o sa kahayahay, padayon gihapon unta ang atong paghigugma nga nakaugat sa paghigugma ni Kristo. Matud pa sa Ebanghelyo ni San Juan, there is no greater love than to lay down one's life for a friend.
Mga igsoon ko diha ni Kristo, kung maghigugma gayud kita, mag-expect gayud kita nga naay kasakit, dili puro hayahay lamang. Hinaot, malamdagan kita sa pagsudong, pagpadayon sa atong kinabuhi, sa pagsalig sa gahom o gugma sa Dios para kanatong tanan. Hinaot paunta.